Maria, tinubdan sa gugma, sakripisyo o kalipay. Pagpalawom, atong pupuoning pulong sakripisyo, aron masabta na to ang gugma, nganong malipayon kita. Third year ko dito sa Major Seminary, 2008, school year 2008-2009. Hapit na ko muguwa nasad for the last time. Pansawa pa ko mo decide mo pack up sa akong mga butang, nisod ko sa among chapel. Ang pangutana was, why do I need self-sacrifice in order to serve God? Nganong kinahanglang magpari man gyud ko, magsakripisyo aron mga lagad sa Ginoo. A very simple question or doubt. Munang sa dihang wa ko katubag, giingnan ko sa Ginoo. Balik lang tawa ang pamilya. Ug naka-associate ko ni sa Tagalog dictum nga nagkanayon. Ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makarating sa roonan. Munang pagbalik lantaw nako, ang akong unahuna dito tugpas kusina. Din si mama alas 3 kadlawon bumata. Aron magpakaon, manggandam, pagpaeskwela, mukaos og tubig, maglungag sa iyang dapo kanak magay na matyag duwa, wow na lang. Ako'y kamanghuran, usaray babae, una gikuha pagis Ginoo mo pay usara ka buok, wala patiya. Gimadrisad Sister Esther, gapo suy ko. Taga yati liluan akong mama, tabuklamak, kung papa taga Tunggo, San Fernando. Let me continue. Pagsangko na ko sa kong nahuna ito pagbalik ng tao, mama, nagtayhop. Kaila pa mong taga syudad? Unya, nagluto, hangtod nga, nagputos og baon. Grabe ang sakripisyo sa amo ang inahan, a mother of 8. Pagka hapon, muhikay na sad, kay housewife man lagi. Unya, pag alas 6, mubudyong doon, ingno day bahalag asa mo laag, uli lamog alas 6 kay mag-angelos. Karon inyong mga anak mag-angelos pa. Exactly 6:45, buluhod mis altar kay si Papa mag-lead sa Holy Rosary. And exactly 7 p.m., mangaon mi. Ug sa ding nangaon nami, taas ang lamisa kay purabuyag, dako mang pamilya, maglain pog lamisa si Papa ag Mama. And while doing so, si Mama, tagaan namis among pahat sa among bukid, kay bisag taga Cebu mi, dito may mig-usamis na nga tao sa Basakan, Lower Usugan, Liluan, Bonifacio, Misamis, Occidental. Niyang among gidang patron dito, Santo Niño, Liluan sad. Sa dihang nalingaw ang bigkaon, gibutangan ni mga magdaan na among kaila pa mong sartin taga syudad. O sabi ng sartin be? Puti, doon ay pintal sa ilid, rebite, uwa, blue, green, uguban pa, itom. Dusunan bing mama, sa kalingaw na mugkaon, doon ay uneasy nga tao. She was our mother. Nga kung mahutda na migpahat, si mama, musuroy nga tos iyang mga anak, punan ang wa nami hutda migsudan. Bukid man lagi, tagsaram na kalungsong, mantili lamig adobong manok. Bisaya, pagid. Uneasy mother, nga di gid mahimutang, kung wa nami kaunon. Pag humagkaon, iya is trabaho, mga isuon, manglawg sa iro, magtrapos lamisa,
Maglimpyos kusina, maghakot og tubig, banga og tadyaw, taga syudad kaila pa mo banga og tadyaw. Dinaoy kay dispenser naman mo karon, bebe ang tubig sa banga para unsa man. Ha? Ang tadyaw mo'y para hugas, ang banga mo'y para inom, pagkabugnawa, humikas lumot. Bisay kay may igsuon, ako may kamahuran, ako may pinakalamoy. Ako'y mauwahi o undang sa kaon, paghuman sa kakos bangira. Kay gamay paman. Pagdayo na kog hunaw, si mama, nagduk-duk-duk-duk, kay pirting daw, kadaw, nagpalit di sa kugita. Biniyaing gisabuan initubig kay para ibabaw as iyang mga anak. Kuma, tukan makus adubong manok, gait tamabi. Ingon siya nga, bisag grade 3 rutaman, may man maninglis. Oh, never mind, it's mine. Never mind, it's mine. Ako rani. Paglamoy gina sa sabaw, pagkahumot yun nga, sabaw sa tama, ay tama, kay tukan ako. Kay, uwi man lagi kay ta, may action po ko. Isa, never mind, it's mine. Ako rani, madaw ani mo mauwi. Sa katapusan, duk-duk-duk-duk niya sa kugita. Gilamoy naghigop katapusan. Maay tama, never mind, it's mine. Only to think, nga sa pagyarok niya sa baw, nahulog ang tulo, kalugas niya, dukot. Dukot. What a tremendous act of a loving mother. Gabahalag dukot na lay iya. Makakaon, mabusog laming, wow ka mga anak. What a tremendous act of a loving mother. Gabisag nakatapok namong wow ka mga anak pagpakaon sa physical food. Unsa may gipakaon sa mahal nga inahan sa Dios. Kanatong tanan nga nahiusa man kita ang tubag gikan siyang tabuangkan nga mao si Jesus ang iyang anak nga panahon ning Santo sa misa sa tong pagtambong sa talad kananan sa pagsimba bukalawat kita nga pinagi sa pagkalawat we become what we eat. Mamahimo kitang sama sa tong gikaon. Kinsa man si Kristo tong kaunon nining Santos Eucharistia. Si Kristo is a God of forgiveness. Nga human kita manimba, makakaon ta ni Jesus ang Ginoo sa pasaylo, we may know how also to forgive. Forgiving even the most unlovable. Loving even the most unlovable. Kinsa man kanang inyong silingan, membros panimalay, ginikanan na batok anak, pinanghayo ni mama dito sa usami sa Mount Carmel. Nakarmigsuon, kinsa man ang taon ako, I am Father Phil Gapo Suiko. Of 13 years kung pagkapari, I am now a happy priest. Lapay labaw anak, 13 years pagkapari, hangtod karon, ulitaw lang gihapon. Trivia, sa di pamahuman ang gamayng taas nga wali, dungan ming Father Edgar Sondo, classmate Miss College, ay nalalang tuig na si Father Ibanez, classmate Miss Amuang Timodrito Parmarbin sa Konsolasyon. Si Father Henry, among mentor sa pastoral life, pagkapari na. Si Father Nicole, amo ning kauban sa unan sa Holy Family. Nga di karon ha? So, ampo ming mga pari, kay mo sugot mo sa gi-offer mas ang inahan, nagsakripisyo, uban sa pangama sa mahal nga Berin Maria. Hinaot-unta. Sa ngalan samahan, anak, Espiritu Santo. Amen.
palihog manindo. Atong masipang pakpak sa tumahal nga Birhen Maria.